Ang sabong maunay gikagugdan, mao ang ilang gikalingawan. Moapil hasta ang kabataan, ang modul wala nagiatima. Gidala ko sa akong amigo, kay mupusta siyag uskalibo. Ang tanan kalit nga nagkagubot, kay tunay mga pulis nga niabot. Swerte ka, pare ko, kay ang mga pulis wa kaswito. May gani kay kusog kang mudagan, ang pulis wa ka apas ikutasan. Maunang mahadlok na ko karon, moapil sa sugal nga sabong. Sugal nga mura ug makaadi, kung makasugod ka magbalik-balik. Swerte ka, pare ko, kay ang mga pulis wa kaswito. May gani kay kusog ang mudagan, ang pulis wa ka apas ikutasan. Grabe ning upang mga sugarol, kung mapil di iprinda ang purol. Ang kwarta nga para sa asawa, nahurot kay sa sabong gipusta. Naglagot maayo ang asawa, si pare wala na padulugan. Why sabong? Wait sa mga idol, kinsa tong ganahan nga mopalit og shoes. So nindot kani mga sapatos mga idol. Right? So kung kinsa tong ganahan nga mo-order, please PM lang sa iyang FB page nga CFBJ ukay-ukay. So naa ka sa Luzon, Visayas or Mindanao, pwede gihapon ka maka-order. And cash on delivery ni siya mga idol. And sa ganahan sad no nga mopalit og ukay-ukay sa mga nagnegosyo, pwede sad mo order sa iyang FB page sa Japon, no? CFBJ ukay-ukay. And please like and follow sa iyang FB page para kung nasi ay bag-o nga items, iyahan nang i-post dito and kamo mo'y makauna og palit. Alright.